Pinoy boxer Dave Apolinario Mosangka og balik ngadto sa Japan. Mosangka og balik ngadto sa Japan si one-time world challenger Filipino Dave Apolinario aron makigbatok ni Chinese Long Yihu sa maabot nga Abril 22, 2025 sa Korakuen Hall o sa Tokyo. Nahatagan og kagayunan sa milibayng tuig si Apolinario alang sa world title apan sa 6-round knockout na sugamak sa kabildihan batok ni Mexican Angel Ayala sa ilang International Boxing Federation kung IBF flyweight title fight sa Mexico apan nibawi resab si Apolinario pinaagi sa unanimous decision kadaog batok ni sa veteranong si Jenny Boy Buka sa General Santos City ni adtong Disyembre 18, 2024 kasamtang ang rated number 10 si Apolinario sa IBF og number 18 sa World Boxing Council kung WBC nagkupot kini og 21 daog usang pilde 14 ang gipatumbang nga baraha samtang si Hu adunay 8 daog duhang pilde duha ang tabla og upat ang gipatumba nga record. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B di kapungan sa bagatod sa naguna ug labas nga balita tatak Armen tatak IFM Balita.